Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Unsay man ninda ka. Mahadlok ka man ganing magawas-gawas tungod atong klintay. Adto mo kasulayo man dalala. Dili man din dool sa atong dapet. Nya, sa may imong itinda. Kanang lutuon imong bingka. Ako nay musuroy ana, ako nay maninda ana ug ikaw pundo na lang ka dinhis bahay. Ganahan ka maninda. O lala dulor. Aw, first kitang duhang maninda, Agapito. Kitang duha lala dulor. Oh, Agapito, kita. Tungod kay simbako, magkasugat ang inyong daan atong klintoy. Ha, dili na ko makatugot nga mahilabtan ka pa ni bisan kinsa. Askang kutawan ni mo panguto ko pikto. Kiret. Bisay. Bangag sa ilong. Ano sabay nakakutaw, boss, ha? Daliratan madakpan kung manulis taan ng jewelry store kay doon na nagpulis ang gawa ka. Doon ang kwestisyon. Baya, boss. Atong suurundaan ng mga pulis. Kada adiya sa atbang. Muna atong diskarte ba? Suuro na to. Kanang mga bago nang naasayan diha. Ang kabataan unapasan. Di ba? Kumanta ka na? Oh. Talira ng ikasinabot na to. Ako'y bahala na, boss. Unsaon man ni mo anak lagi. Makailan niya na sila sa imong dagway ang gawa ka. Maya, kaisi ra, kaisi. Bantay ka ng magpa-disguise, ha? Magpa-disguise ka, boss. Karang dili ko nila mailan. Nga tang-an nga tulisan. Kadugay sang midunggo ining barko eh. Alas 10 naman sa buntag. Gimingaw na ko ni Agapito. Nakagawas na kasi sa ospital. Na problema pa ito sila kung asa sila kwarta para bayad. Malipay kat sa ining akong danga kalamay from Bohol. Ug sinang dolor. Ako sang gidadaan ining tote bag na may nakasuwat ng Panglaw Bohol. Malipay na siya ini. Kahilig man kayo siya pag. Ilabi nagmaninda na siya bingka. Ay, kaan kayo sila mga batasan. Mao nga dali rami nagkasuod nila. Pero ano ko lang kay muundang na mag-eskwela si Agapito. Pastilan gid mga dunay mga tao nga kusugid mang buliw eh. Makalagot. Ang laaya ba ini mga parts. Uy, Yan ang lahi man itoy. mati masungog. Saan? O ba eskwela matignaw. Hele, namin na kami tignaw din sa eskwelahan ko. Ay, bitaw. Pero mas tindot yun buliyon si Agapito. Yan indot kasi siya. Paro ba? Doktor ba, doktor? Kitay. Ingan beto ni mo sobre ha. Sumbong kaniya sa polis. Nasa ka sumbong. Ingon. O, malagi. Ay, patakop ko na kaniya kay imo magidunggab si Agapito. Ay, kamer magsamad sa matignaw. Good. Kumay to. Gamay ra di ay. Oh. Gamay in hospital man, gipirahan gani kay lawa man sa man. Ayan! Ako itong gidoon sa iyong tira kutsilyo. Ando mga. Dito. Di ko priso ay mga parts. Kinaan may mga laban ako. Nauli naman si Daddy Picto. Salamat. Kinaabot na gyud taon mi. Mudunggo na ni Marco. Si mama ug papa to pa sa kabin. Ako silang atuon arana. Makalinya na mi padong kanaog. Magkita na gyud mi sa Agapito.
Apo. Apo. Uy. Natuman igbalik. Di lang sa nako pagkaon. Magluto na lang ko alang sa among paniod to. Ay, nakapalit taon kong dilata o dili na sardinas kay may sobra pa mga kwarta nga gihatag ni Carmela para bayad sa ospital. Lami ning dilata kay kondep na. Kisa marong nanuktok. Nakagawas na day sa ospital si Agapito. Dili lang ko mutingog. Aron kong si Agapito ang maabli. Makurat siya nga makakita na ako. Butang ni ka, Dolor! Obre! Shh, Nang! Hinaya ng imong tingog ng dulor. Diin ka man, Obre, nga gimingaw man imong akong apo. Tinuod ka, Nang? Uy, Hain man si Agapito, Nang. tuaay na tugo balik. Wa lang sa nako. Pukawa kay magluto pamansag ko para sa paniud to. Pero ay lang nagdagdang nagsaba-saba di na kanay iring. Oh, maudi ay. O nagkasikas diya. Ay ani na lang paniud to, Obre. Lami maning sudana mo. Nag-adobo ka, Nang? Na mahal kayong kilos karne day. Aw, unsa mang lamia imong lutuon nga sudan, Nang? Baka. Oh? Mahal magka ang karni, Nang. Ay, na may karne nga ma-afford ra. Karne. Karne norte. Buah! Wow! Lami gituod ang inyong sudan. Kay ang karni norte, gisagulan o gitlog. Nagdamgo ko. Ay, maugani nga ani na lang taman ni Odo. Sige, sure, Nang. Siyempre yun. Niya siya sa mo. Nang, ako lay pukaw ni Agapito, ha? Oh, nahala. Sige, Obre. May da ko balik. Patugtog ko. Grabihang nakatuog ni Agapito, eh. Sagdilag daghang mo saway ni mo. Daghang mangbuli ni mo tungod sa imong hitsura. Ni ako nga. Ay! Oh! Sorry, Obre. Wa na ko kapug ni. Baho, Ay, pastilan, Dolor. Nakita ko na sa nga may katawag mayong akong apo. Lumi ang pahiyom. Lipay yun siya nakakita kang Obre. Hastas Obre na lipay po siya. Haskang na! Kung itugot sa Ginoo nga magkadayon ning duha. Ay, kadaghan kang musigang mga mata. Astang ilong. Kaya ang ilang love story mo ramag Beauty and the Beast. Nakadungog kas among gikatawan, ha? Kamo, nakahiba mo unsay akong gikatawan. Wa! Alkansi mo na ako. Ay. Buang-buang inspekto na. Maglisod may plano kung saan pagtulis anang bagong jewelry shop. Pina, at bang mong police station. Stang kaamaw ang dako. Amaw! Nanawag ang uplo kay. Hello! Lohi, boss, lohi. Maluhin ka karon. Uy, Pito, nunuting sim ka diha. Boss. Pangutan ko, boss. Question me, kung hain ko. Sige na. Ilom diha, nagbinata na sa kahanggawa ka. Ay, pangutan arin ko, boss. Kung hain ko karon. Mas kang uplo ka, gini mo eh. Hain man ka! Bida sa nang uplok, boss. Ay, lahi man to. Kung saan na nga uplo, Krens? Mo man to magsigikiha katong uplok. Hindi ako suod sa police station. Nga atmang sa bagong jewelry shop. Unsa? Sorry kaayo ninyo, ha, ng dolor, Agapito. Nga, wa na ako makabalik sa ospital. Aron unta makapananghid ko ninyo nga mga tumig panglaw. Asa man kapita, Obre?
Sa Bohol, Agapito. Nag-unsaman mo dito, day. Naabot man gud ang igsuon ni Mama nang. Og mao to, nagdali-dali sa pagpahibaw na mo nga mula kami sayo sa buntag. Kay mag-reunion sila magsuon. Mauding pila ka adlaw wa ka magpakita namo. Mao na. Maong sorry gud kaayo ninyo, ha? Wa man makabalibad si Mama gud kay close ba sila man nagsuon na. Ay, okay ra, day. Why blame? Ay, kinirang usahe. Ha? Kay nga naman din sa Agapito nang? Say pangutan, aday. Agapito. Ngano day ka? Unsa may problema nimo? Ha? Ako? Dunay problema. Sila la dolor biya oy. Ay, pastilan, dolor. Ay, nalagtago-tagos imong gibati, Agapito. Isulti na lang ng ubrigod. Pastilan ayaw gud lala. Oo kung ubri. Mauwaw ka nga naibog og lab ni mo siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!